Subok na ta. Wala. Asan na siya? Badyan? Badyan. Sa Lambog. Lambog Beach. Atong tanyon lagi niyo. Atong tanyon. Atong tayan. Atong atingan. Di ko nagkaligot sa imong ban, kining imong baril. Na pwede ka muna swimming dumuduaro kay mag-uot mo to. Sa mga bata o tanang mga bibi. Dito man sa una dapit. Asa? Pagto sa katong may kahoy dito. Badyan gapon. Lula na. Lula sa imong Man lang lula kung nasa ingon PWD. Bay, paano Magbalik po dia pagka ni kay ingon ko iman siya ako tulong sa kun. Hindi PWD dito. So, balong na. ako kay batig nawong man. Hindi ko may mga ngipon. Paano sa to? Morning. Good morning. Wala man nagkinilong ano giputos-putos na wala kira ni. Isara mo isda. Tunga sino mo? Isara mo isda. Isara. Abot mo ito. Isara ang isda. Ningit siguro. Kanang tiyo. Ako di ay, di mo kasapakan. 120. Di ba karoon bakas? Ikaw mo kung modong siguro. Barato, anak. Tunga na, tunga. Sobra nito nga. Sobra na. Kasi na pilain ay musuroy. Apay dagan no. Ni dai na nang. Pero Papalikuan na. Kayo mas mo ko ay. Esko. ano sa papa ni mo? Baligyan lang natin 20 dong. Ito na. Ina nga, ipalit ng tag 20. Sa 80 na lang ni. 120 ni. Ha? Kasap ang kasap ng mama. 120 ko na. Kini 120 ang isda. Dami tanaw ang konto. Rainbow pa. Napay mo dunggo niya. Napay mo dunggo niya daw. Pagani na. Ang man tung makilaw sa dito. Makilaw ni tiyo. Oo. Lagi ka tong isa ba. Di ba rin makilaw? Kung ini mama bayarin ang kuya ni mo. Bang. Isa naman lang yung isda. Baik kalau munggoy dari. Ang munggal doon. Gaghan na. Oo, to kalau munggoy. Luy ara ni. Ini sa kuya ni. Kuya. Pila lakin? Oh, dai. 120. Kana ra tong isda? Isara pa din isda. Ano daw? Kapal. Kapon. Alang isda aon. Okay. Puto, puto. Puto balanghoy, puto maya. Puto, puto. Asa may maya anak. Wala may maya. Puto balanghoy, puto balanghoy. Puto balanghoy, sir, ma'am.
init pa kay puto balanghoy. Puto balanghoy, init pa puto. Ma'am, init pa ma'am, puto balanghoy. Ma'am, naibo kayo sod ma'am, puto balanghoy. Puto. Simmer. Unya na simmer. Sir, balanghoy sir, puto sir, dagko kayo sir. Gikan ni sa kuan sir, dugo. So, Sir, na, nay puto balanghoy sir oh. hapit na nahurot. Sir, ganina sir, daghan jud ay ni siya sir. Dito ni sir na kuan kanina rin nabilin sir. Lami man ni ang timplaan ni niya sir. Hapit na nahurot oh. Napa sir ay. Panos na. Dili sir, init pa jud ay ni sir. Puto balanghoy. Puto balanghoy, puto. Puto balanghoy. Ano na? Puto Ano na? balanghoy. Di atas dito. Kamay na malang na. Sir, kanina lang dyan nahabilin sir. Kay halin kay dito sunahan sir. Lami maguning timplas balanghoy na mo sir. Kani sir ay, naay puto maya sad sir. Sir, kani sir, tag 5 ra sir. Tiwas na lang ni sir oh. Kay muuli na ko sa amo sir. Oh, kani sir. Nahurot na na. Puto balanghoy, puto balanghoy. Mahal na, mahal. Puto. Puto balanghoy. Akong Na ingon ani kanindot ilang view diri oh. Ingon ani kanindot. Di kaya naka-attract ang kaniyo. Kay red man gud siya lang. Red. Na ani murag siya Boracay oh. Ana kanindot diri no. Indot kay diri lang view. Kaya ito inyong mga kidos dito. Tara na tatong mga anak kong dito patay ka. Sige guys, kay madala mi guys, kay napaman mi mga batos diri guys. Yun na lang guys. Yun na kanindot. Kaning taong dili ta taga diri guys, mga matatag sayo kay mga pita unsa na tong kuanon pagkanon karong adlaw. Ay sorry. Among nahununaan sa guys no kay daghan man kaming budbud guys. Budbud nga balanghoy. Pagid siya kanang pilit guys ba? Nya nay puto. Nya kani siya guys mo ning puto nga kanang pugan guys ba? Pugan. Mo ni pinakanindot diri sa kuan guys no kaning diri sa bukid kay naadyo kay kanang makuanan ba mga kapi-kapihan nga kaning puto balanghoy budbud balanghoy kanang ani siya guys oh. Mga pilitan ninyong tanan diha guys mga pinalangin mig ahat diri guys no bisag unsa ka mahal jud ang kape kani guys no ang kape guys 25 pesos guys usa ka timpla usa ka basuhan asa ka mangita na guys lahi ra gining natay pundo guys nga nata diri daplin sa bye-bye guys grabe jud ka mahal diri ilaha guys ani siya guys mo ani siya guys no puto balanghoy lami kay ni siya guys takto yun siya sa tinta guys jig kamahayan kaya kami laging magdali ta guys no excited kita sa atong kuan excited kita sa tong laag wa magitay dang kutsara guys kanina na gid atong ikutaw guys guys Jangan kita naik kan kalau kita sisa. Bukan bisa balik guys, bukan mau. Ini guys. Aduh, aku guys, kita yang kita bisa kita. Sekarang bukan guys. Bunga, ini guys. Aduh, kamu terus. Nah, bukan ini. Ini bukan. Ya, guys, kamu ini. Kan guys. Guys, ini jamu, aku. Berapa mau kita? Guys. Bunga beli bukan akan bukan bukan bukan. Jangan ini bukan. Ini guys. Oke, dah. Bukan guys. Ini bukan. Bukan bukan. Bukan siapa kan? Barang ini. Bukan. Oh, bukan siapa? Bukan. Nah, saya tadi Maya, kamu lain itu pokoknya bisa. Pokoknya bisa.
guys, najud mi karon sa parang kay Kubot Carilis. Nice guys, but cute guys. Nice guys. Then ani diri ang laganan guys no. Nadaw ko na diri yung ako guys oh. Dito kita na ng mga view diri guys no. Oo. Wow na wow. Pasabag mo muna yung na. Fresh good. Fresh nimo. Inom ka la? Kami man. Pila na daw? Jinje. Ito na. 100? Bro, sabagan jinje bro la. Kung nagpadayon tungod sa kamahal sa entrance. Ali lang Jinji! Ali lang ka dali! Ma! Yes, dali. Dali. Paagi ni Ate Julie. Diri kani dai. Okay, uli na ta. Dai kayo sa Uli kani na. dai kay sa Ate Marilis. At apa sa Ate Marilis? Dire siya. Diri sa Ate Marilis. Sa pamato. Kamong duha may diha. Yan. Uli na tama. Lanbog. Lanbog. Dili. Namay mga bata dire. Lanbog dai, lanbog. Pabawa na kay Nadia pa. Usa ka may nadungag nato no. Palam na kay Kani Nadia. wala sa bag mao to. Palam ka Nadia. Ayun na to. Kuan ni kay silsilan naman to. Daan. Ang bag lamay na Ang usab. bag naman to ko anon sa bakon. Ha? Oh. Nababay na, babay. Na muna dagat tao. Agi adaan sa Ate Marilis. Oh, nindot na kayo. Saan niya pa sa waton? Sa wat? Badjan. Dari ka dapat kanila. B A D I Diri ka uy pila imong anak diha. Ano ko repet? Dagat. Maglagi yung may Erlinda. Panang pa. Pigwin. Gat mo sa eh. Hey boy. Kay imong mama man din ni Ate Junji. Kapakitapan sila. Layo kayo. Gabi ay imong mama diri. Ang nausap nila si Uding lang dito ni forward.